Hello mga lumon, sumaayong adlaw sa inyong tanan diha. Salamat kay sa Ginoo kay gihatagan tag maayong panglawas aron makabay kauban ng atoang mga kapadyak. So inighuban namo og subida diri sa superhighway na mahulay sa mi diri kadali kay mosulod mi didto sa ingon nila na Barangay Langog kay nindot daw kayo ang mga talan-awon didto. So aron pud ma-share nako sa inyo ha kung unsa kanindot ang talan-awon diri sa Davao City. Overlooking na siya mga lumon. Klaro ninyo ang mga building sa sentro sa Davao. Siyempre, ipakita na dayon na totong lagway diri ah. Unya, naka-background na yan ang mga nindot na talan-awon. Unya, presko pod na hangin. Hala, ninghunong jud ang motor oh. Alon rang makatan-aw sa mga nindot na mga talan-awon diri. Bulaga, mo na ni ang ingon ako sa inyo ha mga lumon. Pagkanindot sa mga view diri oh. Kita yun ninyo ang mga building diri unya naapay kalsada diri sa ubos o na nindot kayo makita ninyo mga sakyanan na moagi diri o bisag kapoy tag sigay ta subida pero inigabot na mo diri inigtan-aw na mo sa mga view diri pero tinindot jud mawala jud ang amo ang kakapoy. So isa ni na ginabalik-balikan sa mga bikers diri ang mga lumon kay tungod sa kapiskon hangin og nindot ang mga talan-awon pagkanindot mga pidiri Hala, sus ang dagway sa inyohang kapadyak. Nalaspag na og sinikad sa bike. Pero okay lang na. At least nindot ang lapalang lawas. Vision kayo. Unya taas og resistensya. Pag nalaspag lang tanawon ang naw, kay gigutom na. Pero dili lang tayo nato na problema akon. Kay naaman ta sponsor karon na mo libre og kaon. Padulong mi sa Barangay Langog. So shout out sa kong kauban na kapadyak. Ato ang lantaw, alang ato ang kayutaan. Kanindot sa view. Idig mata sa kadlawon ba? Lantaw-lantaw niya rin. Inumdum mo ng mga utang. Ambak na yun. Ambak na yun kayo. Sus! Quits tanan problema. Oh? Ah. Huwag na ko kayo mag-utang ron. Tingbaya December. Ato lang mo diri. Pabor kayo na sa inyo ha, para mahuman na inyong problema. Hello mga kapadyak. So magtuod na ta. So bag-o ta mo padayon sa to ang video mga lumon intro sa ta. Pasok. Never really know what's going on. Look at me so Sa umin sa karinderya, pagigotan ng sponsor. Ngita, ug sabaw, kay gigutom na kaayo sila. Luka oras to nga, na pinadya kay. Ha? Dua karay, atau lu karay? Rice.
Panggutom ang mga kapadyak. Para tagkaon na to ang kapatilo. Mau, mau. Ako sa mga lumon.